The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. For who is God except the Lord? And who is a rock except our God? It is God who arms me with strength and makes my way perfect. Psalm 18:30-32. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Isaiah 55:8-9. Matthew 21:42. Jesus said to them, have you never read in the Scriptures? The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Psalm 138:6-7. Though the Lord is on high, yet he regards the lowly, but the proud he knows from afar. Though I walk in the midst of trouble, you will revive them. You will stretch out your hand against the wrath of my enemies, and your right hand will save me. Psalm 138:6-7. Jeremiah 10:12 says, he has made the earth by his power. He has established the world by his wisdom, and has stretched out the heavens at his discretion. Psalm 11:4-5-7. The Lord is in the Lord is in his holy temple. The Lord's throne is in heaven. His eyes behold, his eyelids test the sons of men. The Lord tests the righteous, but the wicked and the one who loves violence his soul hates. For the Lord is righteous. He loves righteousness. His countenance beholds the upright. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa na ito kakaugalingon. Kung ba kita na buhat ng mga sala nining adlaw. Kini gikinahanglan nga atong isugid. We have to acknowledge, admit to God the Father. Kaya ang mando niya sa 1 John 1:9, mao man kini. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya sa mong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat kapitulo 16 versikulo 31. Diyaw sab sa Revelation or Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Acts or John 3:3, nagaingon kini, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 14:6,
I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa kinabuhi ngayon mo pangilugwayan. Buhi pa kami karon, nagaginawa pa kami kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, ug sa imong grasya. Dili kami takos mudawat niini. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo ning dapitan na usab aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong mga kamatuoran. Ubani kami o Dios, ipatinaw kanamo pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Amo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran aron kami katon pa og dugang gikan sa imong mga una-una, imong kabubuton, imong plano, imong tuyo sa among kinabuhi. Salamat niini among Bible study. Pinagi sa YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami o Diyos, sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maingad lang sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga suki na nining atong Bible study through the YouTube o labaw sa tanan sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Niya sa kita aron sa pagpadayon sa atong spiritual momentum ug niya pa kita concentrate nining atong tun-anan nga the study of basic doctrines. Pagtuon kini sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan sa Biblia. Okay? Now, ato nagisgutan kagahapon nga bahin ni ining mga Kristohanon nga mao ang funksyon nato ingon nga mga Kristohanon mao nga asin, ingon nga salt of the earth, asin sa kalibutan. O ikaw nahibaw na unsay tuyo sa asin, dili ba pagpreserbar ka na? So gikinahanglan nga mo function kita ingon nga asin ng kalibutan, kay kining kalibutan nga atong gipuy-an dunot kini. It's sin sick world and it is a dying world. Mao na nga ang Dios dasig kanato nining atong tahas ingon nga mga asin. Now, kining nasod nga Amerikanhon, okay, the greatest nation in the world, wa may makasupak niya na. Mawad-an na og pivot. Ang atong giingon nimong pivot, gihubad nato ni og tuyukan. Okay? Mawad-an nagpivot, tuyukan sa mga hamtong nga mga Kristohanon, gumikan sa pagka-apostate karong panahon na. Ang Dios wa nay laing kapilian, kung magpabilin kining maong kahimtang, gawas lamang sa pagdisiplina nining atong nasod o pagguba niini. You see? O naman, nagpatuyang naman lang kadaghanan sa pagka-apostate. Ang iba na unsay pasabot ng apostate, gikan man na sa noun nga apostasy nga nagkahulugan sa Binisaya o kanang pagbiya na sa kamatuoran. It's already getting out of control. Wala na Diyos sa kinabuhi sa mga kadaghanan. Kaya niya magpunta sa age of apostasy. Gawas nga kini age of the church, age of grace, mystery age, uban pang mga description nining atong panahon.
nga itong gipuyan karon. Now, naibaw naman tang pilar gyud tao o mga tao nga gikinahanglan sa Dios nga mapreserbar niya ang usa ka apostate nga nasod. Well, of course, di ko katugaan nimo pan usa ka butang ang akong nibawan o kini matuod nga pagkabutang. Tinguha gyud nako nga may apil ta ko nining maong pivot, mga tuyukan. Now, kung may tabo man ugali nga matumpag kining nasod nga Amerikanhon ug naon niya'y mga kaguliyang sa iyang palibot, kini nga akong ikasaad nimo. Ang Dios sa kanunay magaiway sa pivot. Iya yung iiway. Sa kanunay yun. Okay? Always. So, sabta yun na pag-ayo. Iyang iiway yun kanunay. Ang gikinahanglan therefore, mao ang pagsiguro nga magatuon ta lagi sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na ikaw mamahimo na niyang bahin ni giingon ta og pivot. I hope matnguna nimo kana. Now, anay prinsipyo, ang katigwangon dili kalikayan. Growing old is inevitable. Basta, apan ang pagtubo kapilian. Growing up is optional. Okay? Now, I hope by this time, naklaro na nimo ang mga lagda o sumbanan alang sa kinabuhing Kristohanon, espirituhanon. Ang labing una, ay nuntang rule number 1, mao atong giingon nga kinahanglang mapunan ta sa Espiritu Santo aron sa ingon niya na makabuhat, makatuman kita sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ra man ni paagi aron kita makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Kay ang tinuod wa man kapasagdi nga maginusara sa imong pagpakigharong sa kalibutan. Wa. Andam ang Dios sa pagtabang nimo sa imong adlaw-adlaw nga panginabuhi pinagi sa iyang gahom, pinagi sa iyang grasya. Now, kanang gahuma, nagagikan kini pinagi sa pagpuno sa Dios Espiritu Santo kanimo. Ug mao ra sang susamang gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao in His humanity sa tuyo nga mao'y iyang gigamit sa pagpakig-asdang sa mga tawhanong tentasyon ug sa iyang pagsugakod sa silot nga iyang nahiaguman tungod sa atong kasalanan nga nahitabo dito sa cross. Now, ang pagpapuno sa Espiritu Santo, usara man ni ka yano nga paagi. Sa dihang makasala kita, o muangkon kita niya ng maong sala ngadto sa Dios, rebound, itong gitawag na sa English, ato dayong mapabalik, we immediately regain ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Anay gubat, okay? Timan nga anay gubat nga nagkahitabo diha sa sulod nato. Ang kinahanglang makasasala ug ang Espiritu Santo nagaatbangay ug kinahanglang makasasala mo'y mangilog kinsa mao gyud ay inta aggressive. Okay? Ang Espiritu Santo naguwat lang. Kung mugamit na kasi mong positibong kabuton nga, siya ang imong padumalahon sa imong kinabuhi. So, kini silang duha, of course, nag-atbangay. Kinaiyang makasasala versus Espiritu Santo. Okay? Now, ang imong hinagiban, I'm talking to you, fellow believer. This is addressed nato nga mga magtotoo.
ang imong hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo kanimo ug sa imong kaalam o kahibalo sa pulong sa Dios nga mao na ang naghari diya sa imong kalag kay kana mo manghuna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. No, sa laing bahin, ang Dios wa maghangyo nga dili ka magpakasala. Nagmando yun siya kanimo. Nga ayaw buhat og sala. He is commanding you. Okay. Nagmando siya, dili kay naghangyo. Now, sayod ka na nga, kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, sa imong kinabuhi, pinagi sa imong kaugalingong paagi nga, nahigawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, ibaw na ka nga, ang imong mabuhat, maurag yun ang lihok sa unod. Energy of the flesh. O kinigitawag taog tawhanong mayo. Human good works. Apan sa pikang nga bahin, kung tugutan ta ang Diyos Espiritu Santo nga mao'y mo duma sa atong kinabuhi. Ang atong mabuhat mao ang gitawag og Diyos nung mayong buhat. Divine good works. Kasabot ka? Now, ang Kristohano nga napunan sa Diyos Espiritu Santo lamang ang makaproduce o makabuhat og Diyos nung maayo ug mauray makahimaya sa Dios. Now, sa higayon nga ikaw makasala. May sa unsang sala. Sala ba sa nahuna, sala sa dila, sala sa buhat. Every time that you commit a sin, maputol diha ang imong pakigambitay sa Dios. Fellowship, putol. Bihay sa kinsang Kristohano, makasala man amin, apan sa dihang mo rebound o mo sugid siya ngadto sa Dios, may balik dayon siya sa iyang pagpakigambitay sa Dios. He will be restored to fellowship with God. Tiyaw mo na, fellowship. May balik kang gikan sa imong pagpakasala sa wanay ayaw na huna nga magpaluwas na po ka. No, human luwas ka na. Kaya ang kaluwasan may tabo man lang makausa. Once and for all. Bisag kinsa nga mituo kang Kristo, luwas na siya. O luwas na kini siya hangtod sa kangturan. Sanglit, si Ginoong Jesucristo man ang mibuhat sa kaluwasan. Ug katong iyang buhat, hingpit, perfect. Ug dayo na kanto. Perfect and permanent. Okay? Kini ang atong gipangisgutan karon. Review man po ni. Atong paglabas lang yun sa atong barumduman. Kaya niyaman ta sa basic doctrine. Hinoon, kaya padayon ta, ang sala nga wa ikakumpisal, unconfessed sin, disiplinahon ta niya na sa Dios. Okay? Di yun mahimog disiplinahon na. So, kinahanglang mo mutubag ta, mo respond ta, o dili kay mo react, mo sinta. Okay? Dili ta kinahanglan mo sinta nga sa disiplina sa Dios. Disiplinahon ka sa Dios tungod kay iya ka manggihigugma. O kinahanglan mo respond ka sa positibo, positive attitude ngadto sa iyang pagpanton kanimo tungod kay imo man siyang gihigugma. Gusto? Angay kang magakaton gikan sa maong disiplina. Of course, sa kaayuhan man na nato. Kinang disiplina. Tuguti ka na siya, ang disiplina, tuguti ka ng disiplina nga magaganoy kanimo ngadto sa pagbalik nimo sa pagpakigambitay sa Dios. Pinagi sa imong sugid, rebound. Kini atong gipanghisgutan, mao ang mga pasiuna.
mga priorities sa Kristohanong pagkinabuhi. Di man na. These are the priorities that we have to consider in our Christian life. Now, karon mo adto kita sa pagpadayon sa paghisgot bahin sa ikaduhang lagda sa espirituhanong kinabuhi. Now, aron na itong mahigugma ang Diyos. Kinahanglan nga ato siyang ilhon. Of course, we must know Him sa suod nga pagi. O sayo naman ta nga ang bugtong pagi nga ato siyang mailhan, masabtan, maklaro gyud nato mao ang atong pagtuon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw nga pagi. Nahinumduman ba nimo ang pagulagway description sa protocol plan of God? Kini nagaingon og ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa hustong pagi. Ug ang hustong butang mao ang unsa? Pulong sa Dios. Unsa may hustong pagi? Pagtuon ini sa matag adlaw. Kasabot ka? So pinagi lamang sa adlaw-adlawng pagtuon sa doktrina nga ikaw makakaton sa espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, nga diin maunay makapahigugma nimo sa Dios. Makaugmad sa imong gugma ngadto sa Dios o makapakinabuhi nimo sa espirituhanong pagkinabuhi, spiritual life. Sa Grigong pulong, eusebia. Now, ang mga daotang desisyon nga imong paghimuon, mao ba nini ang makalimite sa imong kapilian unya? They limit your future options. So, ingon nga Kristohanon, ang imong goal, objective, ang tumong sa kinabuhi, yan ra kayo. O kinimao, ang imong pagkaton sa pulong sa Dios o sa paggamit niya na ngadto sa matag desisyon nga imong paghimuon. Every time you make a decision, use the Word of God, of course. Now, ang Kristohanong pagkinabuhi nang inahanglan sa usa ka mas subayon. Okay? Masubayon og matag-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Ang paagi nga makatunan ta ang doktrina gitawag og Operation Zeta. Ang Operation Z nang inahanglang usa ka pastor nga magatudlo sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo. Accurate teaching. Ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang pagsabot sa pulong sa Dios sa magtutuo ug ang paggamit niining pulong sa Dios. Paggamit unsa man gyud purpose pagtuon sa pulong sa Dios, ipagamit. Ug di po ka magagamit niya ng pulong sa Dios kung di nimo tuuhan. Samtang na kaya ang Yahweh ng tanan is mao ang imong pagtuo. It's faith. You see? Mauni sige tagtuon sa pulong sa Dios adlaw aron kining atong pagtuo, atong faith, pagsalig, paghigugma sa Dios maugmad. Sa among pag-ugmad yan na kung kay pagtagad sa kanang kamanungdanon ining pagtuon sa pulong sa Dios. Now, ang sistema gud sa Dios bahin sa espirituhanong pagtubo nagasugo kang imong pastor magtutudlo sa husto og to communicate the Word of God accurately ug nga ikaw makasabot niya ng iyang gitudlo ug nga imo kining gamiton human nimo tuohi. Gamiton nimo na sa imong pagkinabuhi. Ang Dios dili magunahuna sama sa imong pagunahuna. Of course, God's thinking is different from
tawhanon nga paghuna-huna. Kinahanglang makatunan mo ang paghuna-huna ingon sa paghuna ni Kristo. Aron imong makinabuhi ang espirituano pagkinabuhi. Ug imo lamang makatunan ng iyang panghuna-huna diha sa pulong sa Dios, diha sa balaang kasulatan. Sabta gyud na. Sanglit ang pagkat-on sa panghuna-huna ni Ginoong Kristo. Mao may makapadangat nimo sa espirituanong pagtubo. Nakasabot ka? Og tuod, igsoong magtotoo, fellow believer, aron ikaw makahuna-huna sama sa paghuna-huna ni Ginoong Kristo. Gikinahanglan mo ang pagbaton o pagpaubos. Humility. Maintain that virtue of humility. Kaya sabi mo, sa dihang tugutan mo ang kanang giingon nila pagka-arugante, pagka mapahitason, nga mupulis, pagpaubos sa imong kinabuhi. Kung imo nang tugutan, if you allow this arrogance to rule your life, na musugod karabag pangitang mga tawhanong solusyon, inay ang Diyos ng mga solusyon. No, naibaw naman ta nga dili man solusyon ang tawhanong solusyon. Human solution is no solution. It will always fail. Okay? Kawa man, dili man solusyon lagi. Tawhanon na. Kanunay ginang pakyas. Hagba gina. Mao na nga ang prinsipyo nagabarog kanunay. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Unsa asa nimo kuha ka ng maong divine solution? Gikan sa pulong sa Dios. Kasabot ka? Kini nga itong sigig tuon kada adlaw. Anha nimo makatuni ang unsa una-una sa Dios nga niya musod sa itong una-una. Upan ay gamito nato sa atong paghimo o desisyon. Sa unsang matang desisyon. Kaya kini ko atong panginabuhi ni kalibutan na is all of life is decision making. Usta? Tanan. Sa unsay imong buhaton ni kalibutan na. Unsang mga project o unsay imong kanang atubang nga mga imong trabaho baron ug unsa. You make a decision. Na kung wa kay pulong sa Dios, muhimo kang desisyon. Kanang desisyon na unsa? Pakyas, sayop, nilimaw. Nakasabot ka? So, ang pagkamapahitason, arrogance, mupunting kini siya sa problema. Okay? He focuses on the problem. Samtang ang pagkamapahiubsanon, humility, mupunting kini siya ngadto sa solusyon. Ang solusyon sa Dios. You see? He is a solution-oriented. Apan ang arrogante, ang mapahitason, ang hambugiro, unsa? He is problem-oriented. Na. Ang iyang gitutukan, puro problema. Apan ang mapaubsanon, nga magtotoo, ang iya ragyong na-oriented siya sa solusyon. So, pili. Unsa may gustong pilion? Problem-oriented o solution-oriented. Okay? So, nagkasabot ka ba nini nga itong ipanghisgutan? Now, ang Diyos nagamando usab nga magmatinumanon ka. Okay? Kaniya. Ang grasya sa Diyos mao'y maghahatag kanimo kasayon sa imong pagkamatinumanon kaniya. You see?
Ug sa ingon niya na, imong makinabuhi ang espiritual ng pagkinabuhi. Imo lamang siyang kanang masunod, pinagis imong pagka matinumanon. Ingon man imong nasayran ang iyang mga huna-huna. Na? Kung imong dunganon ng pagpaubos o pagka matinumanon, maangkon mo ang kagawasan sa imong kinabuhi. Magawas nun kagikan sa mga detalyes kinabuhi. You will be out of the details of life. You are free from. Okay? Magawas nun kagikan sa pagkapitos, stress. O magawas nun kagikan sa mga sala nga nagalambigit o mga pangibog, mga lust. You see? No, ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon o paggamit sa doktrina, mao'y makahimaya sa Dios. Na, buot magkakang muhimaya sa Dios na, mao niyang pagi ni sa Dios. Na, kung nakakailaing pagi, way mahimo. I'm sorry to tell you. Now, kini nga itong isugtang magtotoo, mamahimo siyang bayani nga giingon og invisible hero. Di makita. Pinagi sa dynamic power nga iyang natigom gumikan sa iyang makanunayon, masigihon, makugihon, malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, well, niining tungura, atong gipresyum nga imo nang nakatunan og maayo ang protokol nga plano sa Dios. Pinagi niini. Atong ibalik-balik yun ang pagbuhat sa usa ka butang sa husto nga paagi, doing a right thing in a right way. Kaya binimo, dili ka makabuhat og husto kon wa ka mahibaw kun unsay husto. Basta? Diba? Now, busa, ang pagtuon sa pulong sa Dios, mao ang labing una nga requirement upang hinahanglan aron ka makatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ang pagbuhat niya ng hustong butang sa hustong paagi, mao ang ikaduhang panginahanglan. Gawas kung mugamit ka sa nasayran mong doktrina sa Biblia, dili yung ka makabuhat o makatuman sa kabubuton sa Diyos sa mong kinabuhi. Dili yun. Tinoon nga, sakop ka sa team sa Diyos, panwa ka makaduwa sa maong duwa. You have not participated in that game. Na once nga musugod ka, nga napunan sa Espiritu Santo o lingkod ka ubo sa ministry sa tukma mong pastor magtutudlo, ang imong gamiton ang 10 problem solving devices. Gamiton nimo kana. Diha ka makapadayag sa imong pagka-epektibong Kristohanong pag-alagad. Anha yun nimo makita. Unya, diha ka usab magasugod sa imong pagpadayon sa mga tulumanon nga pagkabuot nimo ngadto sa kadaugan sa plano sa Dios. Well, sa lahing bahin, ato namang natun-an nga sa gayon sa atong pagkaluwas at the moment of salvation, ang Diyos Espiritu Santo muhatag sa matag usa ka natong Kristohanon sa gitawag og tagsa-tagsa taka kaugalingong espiritualong gasa, spiritual gift. Gikinahanglan ta ang paggamit niya ng maong special nga gasa suma sa unsay buot sa Dios nga ipagamit as God intends. Now, diha sa Kolosas 1:25, unsay gisulti diha ni Apostol Pablo, nag-ingon siya,
gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan ug gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Now, kining gasa sa pastor magtutudlo o ebanghelista, duha kini sila ka gasa nga restricted sa Dios alang lamang sa mga kalalakinan. Okay? Mga laki ra. Aduna say mga gitawag og gasa sa pagtabang, gift of helps, sama sa pag adto og mga tambalanan, mga hospital, pagbisita sa mga kabalayan, pagtabang niya itong mga may sakit, ingon man niya itong mga elderly, ato bang mga senior citizens na, mga tiguang na yun, uguban pa. Kini sila gitawag usab og espesyal nga gasa. Now, ang tanang mga gasa, manungdanon, ug sanglit sakop ka man sa panimalay sa Dios, mahinungdanon ang imong gasa alang sa tibuok nga team effort. So sa itong ginaingon nimo nga kini, sama raman ni sa team, good nga, unsa bang duwa, basketball ba, baseball, o unsa man, kita sakop sa team. Ikinahanglan kita nga magkahiusa sa atong pangunahuna. Mo na nga kung ikaw nagatubo sa pulong sa Diyos, ang uban usab nagpadayon sa pagtubo, inig tapok ana nila o panilitan kita mga magtotoo, magkatapok ta, kita gitawag og like-minded. Kasabot ka ba kung say like-minded? Pupariha ra ta og level sa atong kanang kaalam sa pulong sa Dios. You see? Of course, dili man kita pareha sa atong spiritual growth. Level sa spiritual growth. Ay uban na itong mga himsog pa, kanang hingkod pa. Kunya, ang uban nakakabot na sa pagkahamtong, ang uban mga bata pa. You see? So, mo na buot na akong ipasabot nga, dili tanan pareha sa level sa spiritual growth. Apan, kung bahin na sa doktrina, well, mo na kitawag na to og like-minded. Kaya kita mga anak man sa Dios, lahi namang kitag pananaw sa kinabuhi. Tande nga to sa mga dili magtotoo nga ang ilang mga pangunahuna, mga kalibutanon man, mga kalibutanon, mga tawhanon, mga dautan, nga supak sa kanang kabubuton sa Dios. Kaya niya mo kundi nagsagol man yung mga katawhan ining kalibutan na. You see? Mo na nga, kitang mga magtutuong nagpadayon sa atong espirituhan ng pagkinabuhi, sa atong pagtubo, no? Labi nagtuan na ka dito sa kinatumyan nga spiritual maturity, na kay capacity for life, maka-discern ka na mo ni kanang inon ta spiritual term na you can discern, makalinggat ka na yun, kanang diparar ka na yun, inon ta nga kini sayop, kini mo'y husto. You know how to, evaluate whether this one is right or that one is wrong. So, mo na pasabot. So, in other words, what's involved there is our norms and standards, ang atong conscience, tanlag sa Bisaya. So, mo na nga, gikinahanglan nato kini mga butanga nga masayran o masilsil na yun kini nga makaalinggat dayon kita. See? Kay discernment is a virtue. And we can only attain
and make use of this by the time nga nakakabuot kita sa atong spirituhanon nga tumong our goal, which is spiritual maturity. Maura yun niya atong tutukan kanunay sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Our goal is our focus. Our concentration is our spiritual growth. Spiritual maturity. Of course, spiritual growth. Tubo ta. No, ako malikon nga, dili kita makatubo sa pulong sa Diyos kung watay makanunayon, masigihon, makugihon, malahutayon, nga o masubayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Maunang ayaw na ni kalimti nga kitang mga magtotoo na atay tumong. You see? Because we are in the stage of preparing ourselves for eternity. Di ba ni? Dili ni atong puluyanan. Nagbiyahe lang ta dinhi. We're just traveling sojourners ra kita. Dili ni atong permanenteng lugar. Ito ay naghuwat nato didto sa eternidad. Ang Diyos mao ay nagakontrol sa atong kinabuhi karon. Mao na nga kung ikaw musunod kaniya pinagis pagtuman sa iyang mga mando, iyang sugo, then dili ka magmahay. Mao na giingon, di ka magmahay kay ang Diyos matinumanon sa iyang mga saad. Kada saad sa Diyos, garantisado ka ng saara nga tumanon yun niya. Di man nina? One of God's essence is He keeps His word. Mutuman gid siya sa iyang gipanulti o gisaad, gipasalig. Now, kanimong magtotoo, kung napakay pagduha-duha, pagduda sa imong kaluwasan, well, why mablame ikaw ra? Ikaw rin mabasol. Kay imo man ang negatibong pangunahuna. Nganong nagduha-duha ka man? You mean, kay umuduha-duha ka, ug luwas ka ba og di, then you are making God a liar. Usta? Ayaw himuang ang Diyos bakakon. That is blasphemy. Pasipala ka ng dako. God keeps His word. Naranan mo, tuo ka ba niya na o di? Kini gikan sa pulong sa Diyos nga atong gitunan. This is kana byproduct. Kini nga atong gipangisgutan byproduct sa atong nakatunan na silsil ng mga pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos mao kanang iyang una-una, iyang kabuoton, iyang mando, iyang tuyo, iyang plano. Mao ni ang atong gipangtunan. Ang mga kalaki sa Diyos mo atong gitunan. Inon na lang nato. I don't know, mudawat ka ba niya ng pagkapunga? Kalaki. Yes, ang butang sabot, protocol. Paagi sa Diyos. Di man mapakyas, di man musipyat ang plano sa Diyos. Perfect manguna. Only a perfect person can produce a perfect plan. No, sto? Since God is perfect, His plan for our life is perfect. Na, ginatong gipang hisgutan, mga butang kini nga may kalabutan na sa atong espirituanong pagkinabuhi. Ako kang giingnan nga ang spiritual life of a believer is unique, sophisticated, fantastic, fabulous. Dili kasagaran mo na unique. You see?
dili na ni kalibutanon. You see? You are an invisible hero. O you are the pivot. Ikaw mao ang kanang, og sabi ni Saya, pagod nato ning pivot, murag og bisagra. Kasabot ka bagon sa bisagra. Kana bang mo'y magagunit, magapalig-on sa butang tana ay pultahan baron o agianan baron na may pivot diha. So ikaw may kalig-on, nakapahugot, nakapalig-on sa nasod. You see? Now, kaya unsa may opposite sa pivot? Ang opposite sa pivot, sa in English, scam. Unsa man yung scam? S-C-U-M, scam. Ang scam, way hinungdan. Way kapuslanan. You see? Whereas ang pivot, mahinungdanon, bililhon. Kaya ikaw may nagapalig-on. Ako bitaw kang giyatag ang ihimplo nini nga bahin sa pivot nga bahin kini sa kanang blessings by association. May mo janitor kas usa ka kompanya o imong korporasyon apan janitor. Imagine, lowly job, odd job, apan ikaw ra ang kanang spiritually mature believer. Ikaw ray hamtong sa mga kauban nimo diha sa mong kompanya. Ikaw ray hamtong janitor lang ka. Kanang janitor nga spiritually mature mo na gi-consider as the pivot, kalig-on. Mo nang kadtong iyang mga kauban nga wa pa makaabot sa paghamtong spiritually mature, sila mapiskan, maapil ba sila, mudahili ang panalangin ni anang janitor spiritually mature, mudahili kanang mapahiran o kanang unsabay binisaya panana, makatagamtam siya sa blessings. Mo nagingan lang itong blessings by association. Nato ning ipadayon ugma. So, ayaw sipyat sa pagsunod nini, ang sumpay nini, ayaw gyud pawa sa imong kadasig sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan ingon nga mga Kristohanon, pagtuon, pagtuo, paghagop, kanang higugma o paggamit sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among ipahimuslan nining adlaw ang among pagtuon sa imong pulong. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi, ron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.